Sa feeling ko, mababa na nakatot. Wow. Sige, high blood ka. Gerenda deh. Gin tots. Mana nak tahu? Ha? Ari kau. What else? Bukan mga ito. Iwan sila. Pag magtuloy na iwan. Unsa day? Ato pa na ako. Mamilch. Mamilch. Ari to? Left na ni mo? Right ni. Kani ang right. Gaya pa?